Ang akong balay tawgon nga balay alampuanan, apan gihimo ninyo nga taguanan sa mga tulisan. Ang Ebanghelyo karon naghiskot kabahin sa paghinlo sa Ginoong Hesus dito sa templo. Sa laing asoy sa Ebanghelyo, medyo kining Ebanghelyo ni San Lucas minugbo raman ang pagka-asoy ani. Pero sa laing bahin sa Ebanghelyo kabahin niini, gahimo gyud ang Ginoong Hesus og latigo, no? Iyang gilatigo tong mga hayop nga baligya dito, iyang gilimbuad tong mga lamesa sa mga mangingilis og kwarta, gipamuhian tong mga salampati. Nasuko ang Ginoong Hesus kay gihimo nga center of commerce ang ilahang templo, ang ilahang simbahan. Naingon na Ginoong Hesus karon, naisulat sa kasulatan nga akong balay, balay ang puanan. Nindot ni pamalandungan, labi na nining modernong kapanahunan karon, nga usahay ang papel sa atong mga simbahan nawa na sa iyahang pagkasentro sa pagampo o ingon man pagpakita sa pagkabalaan sa puloy-anan sa Dios. Gani usa sa mga problema karon nining modernong kapanahunan nga daghang mga seremonya sa simbahan nga mahimo ng pageant o di na mahimong paagi aron magpakita nato ang pagkabalay alampuanan. Bisan gud karon usahay dito magbantay, uso man karon ng mga kasal nga espesyal. Wa may question na mga kasal nga espesyal, pero usahay masubrahan daghang mga panahon nga masubrahan nato, masubrahan sa mga tao o sa mga in charge ang pagpahiluna sa maong seremonyas nga mahimo na kini nga murag kalingawan o mahimong murag beauty pageant. Kasal ko kasa sa dito pa ko sa Tagbilaran, bali ag decoration mga sa Japo man to, si Japo nga gisumpay gikan sa saog sa simbahan hing abot sa arkuba sa simbahan sa katedral. Murag puro si Japo, basta iniglakaw na to kay mahadlok ko ta matusukan atong mata. Una kag matag na pay unggoy ani lasang na ni simbahana, no, unggoy na lamang si kuwang ani. Kana bang makalimuta sa very purpose sa simbahan nga ingon na Ginoong Jesucristo karon, it should be intended as a house of prayer. House of prayer, balay alampuanan. Nausahay malabian, no, daghang mga chichiburitse nga mga butang nga makawa sa kasagrado sa simbahan. Nauso karon ng palupad og mga alibangbang. Daghang mga practices nga murag mayon tapo nga mahimurag wa. Ni kasal palupad kag alibangbang tag 5,000 kun ka alibangbang paliton. Malit alibangbang sa bilar, reba alibangbang nga imported. No, dagikan sa laing lugar. Inigpaso sa groom o sa bride, paluparag alibangbang. Muto mga alibangbang, gilibog pag asa sila kadong at tukatugpa sa simod sa pare. No. Sige po tayo pangawot ang itong simod, kaya alibangbang hintugpa, nahanda pa o. So mauwa ang solemnity sa celebration. Mahimo ramang pod og di na ta magpalupad og alibangbang. Kay balaan naman ang maong dapit. Ug di makayag alibangbang, lapinig na lamay ipalupad na aron pamaako ng mga mangumbira ato, no. Kana bang imbis nga musuod ka sa simbahan nga magpakita nga balay alampuanan matud pa sa giingon sa Ginoong Jesucristo karon, mahimo na nun siya nga lugar nga murag kalingawan. Plus uso karon kana bitaw inig sa di pa magsugod ng kasal, maggama bitaw laing pultahan, no, laing pultahan anang nana may daan ng pultahan ang simbahan, gamaan pog laing pultahan. Nya paasuhan pa tong kaslunon, no, inig paso sa bride paasuhan. Una apiki pag nawong tong kaslunon gi paasuhan pa jud samot wa na ikita. Wa na ikita. Pero pahinumduman kita nga my house is a house of prayer. Mo nga sa pag-ingon sa Ginoong Hesus ani, gipahinumduman kita nga
lahi unta ang atong attitude kung musud tag simbahan, or musud tag shrine, or musud tag monasteryo, or musud ka sa usa ka balaan nga dapit. Nay ubang mga pari, ako di man po ko kayo mga saba, pero nadyo'y ubang mga pari nga istrikto gyud o kanang na magalubong binagminatay, di ba, mag-inom man ta sa ato, mag-inom man ta sa ato nang di pa igikan ng minatay kaya na may tabo, na may dadyong. Pero usahay, sa puton po ka inig lubong, inig misa sa minatay ari, to po'y kauban sa dadyong nga hubog-hubog, nga gahayad na po datong nanang nagadupa, anang lingkuranan, nga gaduka-duka, kay nakainom, kay gikan gainom, gikan sa bahay sa namatyan, di pa dyan kuhaon ng kao, dyan inigbayaw, di pa dyan pumuluhod. Mga ginagmayng butang, nga diin, gipahinumduman kita, unsa kabalaan ang simbahan. Ingon na Ginoong Hesukristo, ang akong balay alampuanan. Hinaot nga kada usa nato, matag-anhin nato sa simbahan, ipakita nato ang pagtahod o pagrespeto nining balaang dapit, nga diin gitawag og balay sa Ginoo. Amen.